Sakyanan nasunog sa kadalanan sa South Road Property sa Sugbo kaganinang buntag. Ang Bureau of Fire sa Pardo nakadawat sa alarma alas 8:14 kaganinang buntag. Kauban nato karon si SFO2 Pierre Angelo Abiliana gikan sa Pardo Fire Station. Ang owner driver is Edward Dampor, Senior. Yan, naasya kuyog si Gianni Dampor. Rowing totally siya ang sakyanan. Yan, ang plate number is YGW209, taga Phase 1, Camellia. Naka-encounter mo sa road accident ng motorcycle. Yan, nawatan ka na siya. Wala siya kabaw, ano ni kayo, anak, kay Muray gay iyang gilihay niya, naka-change lane siya. Homes. Daghang salamat, Sir Abiliana, gikan sa Pardo Fire Station.